Madyong gabi mga igsoon ko diha ni Kristo, madyong buntag o madyong hapon kaninyong tanan, tibuok kalibutan. Ani na sa bakaw karon ron paghisgot-hisgot sa mga pulong sa Ginoo. Nagahong tema karon may tungod kini sa mga relihiyon. Kay moingon man ang uban nga wa kunoy relihiyon makaluwas kundi si Kristo ra. Kung mauhon ka na ngano man nga ingon ana galing ilang pagtuo nga way relihiyon makaluwas ang pangutana diha nganong nagtukod pa man ang atong Ginoo Bisya Mateo kapitulo 16 bersikulo 18 ngadto 19 unsa kini ra bang ijang iglesia matud pa ni San Pablo Efeso 5:23 mao ang ijang lawas o mao ijang pagaluwason na karon og moingon tang may tinuohan nga makaluwas kun relihiyon na matawag ini og way kapuslanan ang gitukod ni Kristo nga iglesia. Unsa mismo si San Pablo nagisgot nga kini sa San Pablo hinuban nato nga mainiton siya sa mga tinuuhan sa mga Hudiyo gidya pa nga gilutos ang iglesia sa Dios matud pa niya. Pero pagkahibaw niya nga ang kamatuoran mao day ang pagpasakop sa pundok ni Kristo gibidyaan niya ijang tinuuhan nga ito siya sa may tapon siya sa pundok nga gitukod ni Kristo nga mao iglesia. Mabasa na to kana sa Galacia kapitulo 1 bersikulo 11 ngadto 14. Unja si San Pablo po nagaisgot diha na gihapon sa kuan unang sulat ni San Pablo nga tag Timoteo uluhan 5:3 tudling 16 nga hingingon sa Pablo ana nga walay makalimod kun unsa kadako ang tinago sa atong relihiyon sa ato pa ana ay relihiyon na makaluwas ug mao kining gipasakupan ni Kristo ni San Pablo nga maong tinukod ni Kristo. Nakaron ang pangutana nga moingon ana nga way relihiyon makaluwas. Sa to pa gipakabaka ko nato San Pablo kay nag-ingon si San Pablo diha sa kanang gingon ni San Pablo walay makalimod unsa kadako ang tinago sa to relihiyon. Sa to pa klaro si San Pablo nga diha sa iyang kipasakupan nga mao ang simbahan nga gitugod sa Ginoo ana diha ang tinuod nga relihiyon. Unsa mismo sa Santiago kapitulo 1 bersikulo 27 nagisgot po Santiago nga ang putli nga alang sa Dios nga mahan ang matuod nga tinuohan matud pa ni Santiago mao ang pagtiman sa mga ilo ug mga byuda o pagtabang sa ilang kalisod o pagmatngon po siyang kaugalingon nga dili kabulingan. Inaagi din sa kahugaw sa kalibutan Santiago kapitulo 1 bersikulo 27. Nasa ato pa sa Santiago dunay tinuuhan nga ijang gisgutan ug mao nang tinuuhan naa diha sa pundok nga gitukod ni Kristo. Kay moingon ra bang uban nga way tinuuhan makaluwas. Nanja naa man tay mabasa kinsa may sakto ani si Santiago og sila nga moingon nga way tinuuhan nga makaluwas. Kini gong relihiyon gikan kini sa pulong religare. Nga amot pasabot ani relasyon kana ngadto sa Ginoo. Kung magpasakop kita sa pundok ni Kristo, mutuo kita Ginoo, mutuman kita sa iyang mga sugo. Mao na gitawag og relihiyon nga naa na tay relasyon ngadto sa Ginoo. Unsa diha sa simbahan nga gitukod sa Ginoo kay mismo nga ni San Pablo nagisgot man sa Galacia kapitulo 3 bersikulo 27 nga sa pagbunyag kaninyo nagsulob na kamo uban ng Kristo. O nagsulob na kamo kang Kristo. Sa ato pa naa na tay relasyon ngadto ni Kristo. Si Kristo ni ana kanato sa pagbunyag pa lamang di klaro kadyo nga na relihiyon makaluwas. Ug asa man niya sa pundok kang gitukod sa Ginoo. Nansa karon ug pasakop ta ng mga relihiyon nga tinukod og tao. Uy, dili ka na makaluwas. Mao nay batajanan nato mga igsoon ko diha ni Kristo nga diha lamang sa matuod nga iglesia kung kita magpasakop sigurado nato ang kaluwasan kung kita magtuman kita sa kabuton sa Ginoo. Kay unsa may giingon sa Sirat kapitulo 1 bersikulo 28 nagaingon dire pag mitunumanon diha sa pagbansay sa imong relihiyon sa pagsimba nimo sa Ginoo himuha kini sa tibuok nimong kasing-kasing tanawa na ay relihiyon nga gisigutan sa Sirat kapitulo 1 bersikulo 28
Unsa sa Sirak 41 tudling 8 niingon si Sirak nga kamo sinlutan kamo nga mga tawo nga way reliyon nga bibiya sa balaod sa labing halangdon Dios. Kun na ko mo ang mga anak ang katalagman muhampak pa kanila. Muhampak kanila. Sa ato pa di ay katuday mga tawo nga way pagtuo sa Ginoo mo tay matawag og way reliyon. Oo. Nagsupak sa kabuton sa Ginoo ug mismo ang ija pang mga anak maangin pa sa hampak sa Ginoo. Usa ka nakadakong usa ka nakadakong sajop ka nang moingog wa relihiyon na makaluwas kay naa man tay mabasa dinhi sa balaang kasulatan mahitungod anay nagisgot og relihiyon. Ja masagi kay ang uban ra ba mahatod pa nila masubli ni naho nga way tinuhan makaluwas. Unsa may gaingon sa Sirak 41? Oh no. Sirak kapitulo 35 bersikulo 18. Ang Ginoo nagaingon. Ang Ginoo dili maglangan. Mubuhat siya. Puuhon niya ang mga tao nga way mga tinuuhan. Ug laglagon niya sa hingpit ang mga dautan. Unsa day kadtong mga tao nga way tinuuhan laglagon sa Ginoo. Ijang puuhon ang mga dautan. Tanawa, Sirak kapitulo 35 bersikulo 18. Busa dakong sadyop mga isuon ka nang moingog way reliyon na makaluwas. Kay naa man tay basa nga mga teksto sa Bible. Mao na nga dili kita angay mutuo. Yan ang ilang giingon nga way reliyon makaluwas usa ka nakadakong pag supak sa mga kuan nga niya sa balang kasultan. So dakong supak ka na sa kabuton sa Ginoo kana moingog way reliyon makaluwas. Bisan nagasang pundo ka. Ang ila mo di makaluwas kay tinukod namang tao. Pero ang Iglesia Katolika, Apostolika Romana sigurado makaluwas kay tinukod man sa Ginoo. Amen. Mao na diha mga igsuon ko dahan ni Kristo. Nga dyan na ito pamalan dili kita angay magpatunto ining mga tao nga nagwali nga mo igaway relihiyon ng kaluwas. Kinsa may atang nga itong tuan. Sila o kining naa sa balang kasulatan. Mao na diha nga ang ila maingon sila way relihiyon ng kaluwas aron makadani sila tao. Aron na ay mo tapon sa ilang pundok. Mao na diha mga igsuon ko diha ni Kristo nga usa ka nakadakong sadyop. Mga igsuon ko diha dili kita angay nga magpalimbong ini mga klase sa mga magwali nga ang ilang mga buhat may subat ni supak sa kabuton sa Ginoo. Amen.